Mayong adlaw sa tanan. Welcome sa atong programa ang Takna sa Kaluwasan. I'm Pastor John of Jesus The Way of Salvation Ministry. O kauban ako ato sa Kigson, Mrs. Mimi nga karon maghatag og mga pagpamatuod sa pulong sa Ginoo kabahin sa mensahe sa kaluwasan nga atong mapatalinghugan pinagi sa pagpamati nato sa pulong sa Dios dinhi makita sa balaan nga kasulatan. Amen. Sa ato nga pagsugod maga pangamuyo ta sa ato ang buhi nga Dios pinagi sa atong mga pagampo. Gamhanan nga Dios dinhi nga takna Ginoo kami magadayeg kanimo magpasalamat nining kahigayunan nga madayag ang imong mga pulong sa mga katawhan nga maabot nining mga mensahe among mga pagampo o Dios nga ikaw magapanalangin sa matag usa nga makadawat sa mga mensahe karon nga maghatag kanila kadasig uban ang pag-andam nimo sa matag kasing-kasing sa ilahang mga igdulungog karon nga takna nga himuon nimong bukas ug hatagan og langit nung kaalam ang matag katawhan aron kini masabtan ug matuman may kinabuhi ang mga pulong madawat sa matag usa karon nga takna Ginoo. Ikaw ang Dios nga magapanalangin sa matag usa bisan pa amo karon ginapangamuyo nga ang imong balaan nga espiritu maoy magagiya kanamo sa padayon sa pagtuki sa imong balaang pulong. Kanimo Ginoo ang pagdaig, gamo kang balikan sa tanan dungog, himaya ug pagpasalamat in Jesus name. Amen ug amen. So karon nga takna higala igsuon, magatuon ta sa pulong sa Ginoo o atong pamalandungan ang mensahe sa Dios nga karon atong madawat nini nga takna. Ang kamahinungdanon sa pulong sa Dios. Unsa ka mahinungdanon alang sa usa ka tawo o kanato ang pulong sa Ginoo sa pagkabot nato sa kaluwasan. Isa sa mga handom o dakong hinungdan ngano ang tawo musimba nagapasakop sa nagkalilahing relihiyon tungod sa ilahang tinguha na makabaton sa kaluwasan. O kini nga mga pulong karon nga atong mapatalinghugan maghatag og katin-awan sa ginatawag unsa ka mahinungdanon ang pulong sa Dios nga maghatag og kaluwasan. Kaya nga atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi karon kinahanglan nga atong magamit sa pag-andam sa kinabuhi nga walay katapusan nga ihatag sa Ginoo. Niadtong mulahutay, mudawat kaniya og mutuman sa iyang mga pulong. So daghan ang mga nagkalilahi karon nga mga pagtulun-an nga nagasangyaw mahitungod sa kaluwasan. Apan nining mga programa nga atong gipahigayon karon dinhi atong matugkad ug mahatagag bili unsa ka mahinungdanon gyud ang pulong sa Ginoo. Ug ato pod masayran nga ang susi nato sa kamatuoran mao ang maghatod kanato sa dalan sa kaluwasan nga ang pulong sa Dios maoy bugtong basihan maoy bugtong sumbanan sa mga katawhan nga nagapangalagad ug mo'y maghatag kanato sa dalan paingon sa kaluwasan. Matud pa siyang pulong John 14:6, sa Jesus ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kaniya. So dinhi atong mapamatud-an kung unsa ka mahinungdanon ang pulong sa Dios ug ang paghatag nato tinuod nga kahulugan sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsa ang tinuod nga kahulugan sa atong pagpangalagad? Igo na ba nga nakaila ka sa Ginoo? Igo na ba nga mosimba ka?
Igo na ba nga mosuporta ka pinansyal sa simbahan? Igo na ba nga nagsangyaw ka sa iyang nga pulong? No? Igo na ba nga nagaayo ka? Naghimog mga milagro, nagaayo og mga nagkalain-laing sakit ug balatian? Kini garantiya ba? Bisan pa mga naghimog milagro ug nagahingilin og mga yawa, garantiya na ba kini nga makasulod ta sa gingharian sa Dios? So nini nga programa atong mapamatud-an o atong makatunan ang tanan nga mga punto mahitungod sa kinahanglan sa usa ka tawo aron siya makabaton sa kinabuhing dayon. Sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon, atong makatunan og madungog ang lunsayng kamatuoran kinutlo gikan sa balaan nga kasulatan sa paghatag og katin-awan og pagkabot nato sa atong handom makabaton og kinabuhing dayon. So magsugod ta sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga makita dinhi sa Mateo kapitulo 7 ang bersikulo niini 21 ngadto sa 23. Palihog kog basa. Mateo, Kapitulo 7, versikulo 21. Ingon niya, dili ang matag usa nga nagaingon nganhi kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod ngadto sa gingharian sa langit, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. 22 hangtod sa 23. 22. Daghan ang muingon kanako ni anang adlawa, Ginoo, di Ginoo, wala ba kami nagpropesiya diha sa imong ngalan? Og diha sa imong ngalan nagapagawas sa mga yawa, og diha sa imong ngalan naghimo sa daghang katingalahang mga buhat. Og unya ako mopahayag ngadto kanila, ako wala gayud nakaila kaninyo. Pahawa gikan kanako kamo nga nagabuhat og kadaotan. Dinhi higala igsuon atong napamatud-an nga dili igo sa usa ka tawo nga nakaila sa Dios, nagatawag sa Dios, nagapangalagad sa Dios, nagapropesiya o nagasangyaw sa iya nga pulong, nagahimog mga milagro, nagaayo og mga sakit nga siya makasulod sa gingharian. Ang pinakasentro sa mensahe ang ginaingon nga kadto lang nagtuman sa kabubuton samahan nga tua sa langit. Unsa ang kabubuton sa atong Dios nga amahan? Mao kini karon ang atong matuki sa atong pagpadayon sa pagtuon sa umaabot nga mga adlaw nini atong programa ang takna sa kaluwasan. Dinhi gipatin-aw pag-ayo igsuon kung unsa ka mahinungdanon ang pulong nga mo'y mutudlo kanato sa pagtuman sa kabubuton sa amahan. Ingon ana ka mahinungdanon nga masabtan nato unsa kining kabubuton sa amahan. Igo na ba nga mutuo ka, mudawat ka kang Jesus? Alang sa kadaghanan, simple kaayo ang kaluwasan. Mutuo lang ka sa atong Ginoong Hesus ug mudawat, maluwas ka na. Apan niini kanong ato ang padayon nga pagtuon atong pamatud-an nga ang kaluwasan mabatunan lang sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagsunod Amen. sa Dios. Ug ang isa sa mga pagpamatuod o ang isa sa mga kabubuton sa atong amahan mao ang pagtuo nato pagdawat kang Ginoong Hesus nga atong mahimong manluluwas ug ang atong paghinulsol sa atong mga sala. Ug wala diha natapos ang atong pagkabot sa kaluwasan kundili nining atong pagdawat o pagtuo sa atong Ginoong Hesus dinhi magsugod ang atong responsibilidad ug dinhi magsugod ang atong pagpakita nga kita mga niluwas na pinaagi sa pagkinabuhing balaan nga nagpaila nga kita mga taong linuwas na. Amen. So daghan ang nagapamatuod o ang basihan nga mga pulong nga nagapamatuod nga ang pagkabot nato sa kaluwasan kinahanglan makita sa atong kinabuhi
kung unsa ang atong gituuhan. Daghan ang mga pulong nga nagapamatuod sa usa ka tawo nga siya mahimong makasulod na sa gingharian sa langit o ang iyahang matang sa pagkinabuhi o ang atong pagsunod sa kabubuton sa Dios ang pinakamahinungdanon aron na mapakita nato unsa katinuod ang atong pagtuo. Kay dinhi sa basahon o sa Ebanghelyo ni Juan, kapitulo 12 bersikulo 50. Gipamatud-an sa atong Ginoong Hesus nga ang sugo sa amahan maghatag og kinabuhing dayon. Paliw ko og basa. Kapitulo 12, versikulo 50. Juan chapter 12 verse 50. Ingon niya, "Og ako nahibalong ang iyang sugo kinabuhing walay katapusan. Busa bisan unsa nga akong gisulti sa samang paagi, ang amahan miingon nganhi kanako sa ingon ako nagsulti." Amen. Ang iyahang sugo kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang sugo sa amahan. Nga kundi ingon nga atong Ginoong Hesus, gisugo sa amahan kung unsa ang iyang ipasulti sa mga katawhan, mao kini karon ang atong nadungog pinaagi sa iyahang pulong. Nga kundiin ang sugo sa atong Dios nga amahan mao ang kinabuhing walay katapusan. So dinhi na pamatud-an nato kung unsa ka mahinungdanon ang pulong sa Dios. Kay kung dili nimo mahibaluan ang pulong sa Dios, dili nimo matuman ang iyang sugo. Nga kundiin instead nga ang kabubuton sa Dios ang imong pagabuhaton, ang kamatuuran mao imong gikinabuhi, posible nga kasakakulang nato sa kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios. Malimbungan ta sa mga mini nga propeta, sa mga sayop nga mga pagtulun-an karon. Mao nga gipahigayon kini nga maong programa ang Takna sa Kaluwasan aron dinhi atong mahimay-himay, atong matugkad ang sitwasyon karon sa atong pagpangalagad sa Ginoo ug ang mga punto nga nagapamatuod unsa ka mahinungdanon nga kita adunay kahibalo mahitungod sa mga pulong sa Ginoo. Kaysa sa mga gipasidaan sa atong Ginoong Hesus nga sa kaulahian nga mga adlaw, daghan nga mga mini nga propeta, mga mini nga mga magtutudlo nga managpanungha sa nagkalalahing dapit. Wag kinahanglan nato igsuon ang magsusi o sisahon ang matag pagtulunan nga karon atong nadawat pinaagi sa pagpamati nato sa nagkalain-lahing magwawali mahitungod sa pulong sa Dios. Gipasidalan ta sa pulong sa Ginoo. Matud pa sa iyang pulong diri sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1. Paliw kog basa. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1. Isa sa mga gihatag kanato nga giya aron kita dili malimbungan ang pagsusi sa matag pagtulunan nga atong madungog. Paliw kog basa sa pulong sa Unang Ginoo. Juan chapter 4 verse 1. Mga hinigugma ayaw tuuhi ang matag espiritu apan sulayi ang mga espiritu kung sila iya ba sa Dios. Tungod kay daghang mini nga mga propeta nga nanungha sa kalibutan. Amen. Daghang mini nga mga propeta nga nanungha sa kalibutan. Og isa pod kini karon nga programa nga muhulagway maghatag og katin-awan sa matag usa nga gustong magpakisayod, magpakisusi sa kamatuoran. Pinaagi ni mga programa matugkad nato ang tanan. Labi na sa mga wala pa makatugkad sa ilahang nagkalailahing mga pagtulunan. Kung unsa ka mahinungdanon nga masayra nato ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao na ang kinabuhing walay katapusan, ang iyahang sugo
Mahinungdanon nga masabtan nato, maila nato nga kining ato bang ginahimo, kining ato bang pagsimba gidawat ba sa Ginoo o nahimo bang kawang. Aron nato masabtan pagayo, hatong padayunon ang atong ginahimo nga pagtuon pinaagi sa pagsubaybay ni maong programa. Karon ang takna nga kundiin ato kini nga gibuksan o pangayoon nato sa Dios ang ihang panalangin nga daghan nga mga katawhan nga matabangan nining maong programa sa pagsusi Amen. sa kamatuoran. Mahinungdanon igsuon, ayaw sayanga ang panahon nga kundiin na imong makaplagan ang tinuod nga pagtulunan pinaagi sa pagsusi sa kamatuoran. Ang mensahe sa kamatuoran maghatag kanimo o maghatod kanimo sa dalan sa kaluwasan. Mahinungdanon kay ang kamatuoran maghatag kanimo kagawasan. Amen. O kini hinungdan nga kundiin padayon ang Dios nga nagapadayag sa iyang dakong gugma sa pagpili sa iyahang mga sulugoon aron na magasangyaw sa kamatuoran. Ug ang inyo karon nga dakong pribilehiyo mao nga kini nga programa isa sa gigamit sa Ginoo karon gitugutan sa Dios nga maghatag og dako nga katin-awan og magsilbing tulay alang sa katawo ngadto padulong sa presensya sa atong buhi nga Dios. So mahinungdanon igsuon nga ikaw mo padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa umaabot nga mga adlaw, atong padayonon kining maong pagtuon nato sa pulong sa Dios. Kini nga takna atong gihatagan una og bili. Unsa ka mahinungdanon nga masayra nato ang pulong sa Dios. Nga kini nga pulong nagpamatuod nga dili garantiya sa usa ka tawo. Kung akong balikon pag-usab, dili garantiya nga ikaw nagasampit sa atong buhi nga Dios, nagatawag kaniya, dili garantiya nga ikaw kanunay present matag Domingo sa matag simbahan nimo, dili garantiya ang pagsangyaw sa pulong sa Dios o ang pag-ayo sa mga masakiton, paghingilin og mga yawa, paghimog mga milagro na ikaw makasulod sa harian sa langit. Kung dili kinahanglan masayran gyud nimo unsa ang kabubuton sa amahan. Amen. Ug ang kabubuton sa amahan gikinahanglan og usa ka malalom nga pagtuon, pagtuki, pag-utingkay diya sa Biblia. Na kun diin masayra nato unsa ang kamatuoran. Igaligson hinaot nga karon nga takna nabuksan ang atong mga panghuna-huna nga makabaton kitag kadasig nga mupadayon sa pagtuon sa pagsubaybay ni maong programa aron matugkad nato ang mga pagtulunan nga gikinahanglan natong masayran ug masabtan. Doon na kamoy mga pangutana, pwede niyo i-comment aron ato kining mahatagan og pagtubag sa umabot nato nga mga sa sunod nato nga programa, no? Sa atong pag-upload na usab dinhi mga video sa pagpadayag sa kamatuoran mahitungod sa pagsangyaw sa maayong balita, hinaot nga magapadayon ta sa pagsubaybay niini gala igsuon og ang Dios magauban kanunay sa matag usa kanato og mga panghinaot nga dakog ikatabang kanimo kining maong programa. Pinaagi niini makabaton tag kaalam gikan sa langit. Kahibalo Amen. mahitungod sa pulong sa Dios. Ingon na kami hinungdanon ang pulong sa Dios sa sunod atong padayonon ang pagtuon mahitungod sa nagkalaylahing mga kasuguan sa Ginoo o ang pagkinabuhing balaan. Paano nato mailhan, paano nato mapaniguro nga kita naglakaw na sa dalan sa kaluwasan. Unsay kinahanglan sa tao aron maluwas. Akon diin ato ning mahimay-himay igsuon ug matugkad nato ingon ani di ay kabililhon ang pulong sa Dios. Nga gikinahanglan ang lalong nga pagtuon ug masabtan gayud nato nga ang atong ginahimo dili masayang, dili makawang kay kini mao ang kabubuton sa atong amahan.
Salamat sa Dios nini nga takna nga kundiin iyang gitugutan nga maablihan kining maong programa o ako mga panghinaot nga ang Dios magapanalangin sa matag usa o magapadayon sa pagpadayag sa iyang dakong gugma ug pag-uban kanato sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa iyang balaan nga mga pulong. Dalaygon ang pulong sa Ginoo o sa atong pagtapos moadto ta sa pagampo. Dalaygon nga Dios, salamat nini nga takna nga kundiin nahayag ang imong mga pulong. Ikaw ang Ginoong Dios nga magapanalangin niini o Amen. ako mga panghinaot nga sa among pagpadayon sa pagtuon kauban sa mga katawhan nga imong gipili aron o Dios makadawat sa grasya sa kaluwasan imo kanunay silyuhan kini nga mga pulong sa matag usa nga dili maagaw sa buwat sa kaaway ug ikaw magaatiman sa mga pulong sa mga katawhan nga karon makadungog nining maong mga mensahe. Salamat sa imong gugma ug kaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan kanimo ang pagdaig dungog ug himaya in Jesus name. Amen ug amen. God God bless bless sa tanan. sa tanan.